kung mga igsuon. So salamat sa Diyos, gigamit mo mga Ginoo yung mga balos sa inyong matagos sa kinabuhi, sa inyong paglawas, o sa inyong trabaho. Ang Diyos maoy magapanalangin kanindong tanan mga igsuon. O salamat kayo sa maong panagkatigong nga bisan ko sa kanako sa gitigoman. Praise the Lord, panimaya ang lumog sa Ginoo. Dili na gid ta maigo mga igsuon. Praise the Lord. O bisan pa gani sa last day, pinakadakon na gym sa panabo mga igsuon nga mosunod ng 12,000. Pero puno kayo sa mga katawan sa Diyos o sa gawas dunay duha ka victim mga igsuonan nga grabe ka puno gihapon. Praise God. O gani na pagiwa na sulod mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hingana ka daghan ang mga katawag sa Diyos. O salamat sa Ginoo nga bilong ka ni Ana mga kaigsuonan. Ang United Pentecostal Church, gi-bless sa Ginoo mga igsuon, gipauswag sa espirituhanon o bisan pa mga igsuon sa mga material nga butang. Sa una mga igsuon, magtigom ang United Pentecostal Church, may lang na motor. So, sunod na multi-cab, lipay na kayo, na-set ka. Pero karon mga igsuon, praise the Lord, maya o kaduganan sa Ginoo, naghanang mga high-end ng mga sakyanan, mga kaigsuonan. Praise the Lord, hallelujah. Una yun ang mga metro panananginan sa Ginoo. Amen. Yes, tinuod na mga igsuon. Basta magpasinuntanon ta sa pulong sa Ginoo, ang membro yun na panalangin na ng pauswagon sa Ginoo. Kaya bisa kayo dito mga igsuon, ang mga membro man binagang sakyanan. Praise the Lord, mga lindot o sakyanan, ang mga membro man mga kaigsuonan. Pero may agi sila mga kaigsuonan sa mapagsulay sa ulinya ng matilon-alon nga nagapangalagan sa Ginoo. Praise God. O salamat sa Diyos na sa diin ang katambon may mga igsuon o sa diin ang Ginoo nag-aamping bisan pa sa mong pagbiyahe mga igsuon, panulong dito o pagpauli bisan pa mga igsuon sa kadalanan nagkakain na disgrasya mga igsuon na mong nagian. Apan salamat sa akong pabor sa Diyos. Giampingan ta, giproteksyonan ta, o salamat sa mga pag-ampo mga igsuon nakabalik mitiri nga safety uban sa tabang sa Ginoo o ang Dios nagapanalangin sa mga usagat o kakinabuhi. Praise the Lord. Wala ka uban mo ang uwalan ng mga igsuon nga Diyos siya nga magpabilin sa panabo o wala po ni tugutan mga kaigsunan kaya kininagi doon na po yung mga pagpanginahanglan. Praise the Lord. So nalabaho sa dito kadiyon. Praise God. O salamat sa Ginoo. O bisan pa sa pagyon, President, wala na ito ikauban tungkol kayo na review mga igsuon. Praise God. O salamat sa Diyos sa mga pabor, mga igsuon, na ihatag sa Ginoo sa matagos kang kadato mga igsuon. At tanang-andam na na maminaw sa pulong sa Diyos. Praise the Lord. Praise God. Basa ko na ko ang verse 14 mga igsuon, dili ko magakuha o mensahe sa pulong sa Ginoo nga nagingon, "O si David maingon kang God, ako ania sa dakong kasakit, tugoti ako nga mahulog kami karon sa kamot ni Jehova, kay ang iyang mga kaluoy dagko. O ayaw ako pag-ihulog sa kamot sa tao." Magadala ko sa mensahe sa pulong sa Diyos nga nagauhan ang luwas na dapit na sa kamot sa Diyos. Praise God! Ang luwas na dapit, ang siguro na dapit, ang dunay kasiguruhan, mga kaigsuonan, na alang kanunay sa kamot sa atong Ginoo, mga igsuon. Ang kalibutan karon puno sa mga problema o kagubot mga igsuon tungod kay ang maayo inahandak po. Ang naman gipasagdan
tanaw mga igsoon kini nga chapter. Praise God, hallelujah. Nakasala si David niini mga igsoon. Kung inyo niyong mabantayan, kini nga chapter sa ikaduha ng Samuel, chapter 24. Kung sa tawhonon mga kaigsuonan, makimuntan na, di man siguro sayop na gihimo ni David. Praise God. Pero, matod pa ni David, nakasala siya sa Diyos. O naghimo siya binuang at ubangan sa Ginoo sa iyang ihap ang iyang mga katawan. At tanan niyo, praise the Lord. Praise God. Gihap niya ang iyang katawhan mga igsoon, ang iyang mga sundalo, gikan sa Israel, padulong sa Juda mga igsoon, o kini mga kaigsuonan iyang nahibaluan, nga sa Israel mga igsoon, dunay 800,000 ka magkusgan na magugubat na mga lalaki mga igsoon, may sugon kaayo nga mga sundalo mga igsoon, o sa Juda o sa mga igsoon, dunay 500,000 ka maggugubat mga kaigsuonan, o bitotal kini mga igsoon, 1,300,000 ka mga sundalo. Kung sa ato mga igsoon, ito paminaw dili sa lahat. Praise God, pero ato bayan sa Diyos. Umpisan pa si Haring David, hallelujah, na konsensya siya mga kaigsuonan, o nahinumdum siya mga igsoon sa gihimo sa Diyos sa iyang kinabuhi, na ang tabang na nangabot kaniya, ang kaluwasan na nangabot kaniya, diligikan sa mga tao mga kaigsuonan, nahimong nagpanahogon sa David mga igsoon, gumikan sa tabang sa atong Ginoo mga igsoon. Ang talagang praise the Lord. Nakasala si David. Kumikan diya ay mga kaigsuonan, kay nagsalig na siya sa iyang mga sundalo. Wala na siya misalig sa Diyos na nagatabang niya. Doon kay mga sundalo na sa niya habang naangkon mga kaigsuonan. O ang Diyos wala na lipay kaniya mga kaigsuonan, kay nga naman dili man sa iyo para igsoon na muuswag na apan ang atong saligan mga kaigsuonan. Praise God, palagpakan na ba itong Diyos? Usahay mo ni sa iyo sa tao. Ang tao mga igsoon, musalig sa kwarta, musalig sa ilang connection, musalig sa ilang kagaligong kusog, musalig mga igsoon sa kalibutanong seguridad mga igsoon. Apan ang Diyos, hallelujah, ilang nagalimtan mga kaigsuonan. Apan mo namang ipasabot mga igsoon, na kung ano naman tayo kwarta, ayaw sa ligi ang imong kwarta, sa ligi ang nagahatag ni Ine, na mawangatong Ginoo Hesus Kristo mga igsoon. Ang talagang praise the Lord. Praise God. Muna sayop sa uban. Magsalig siya ang talento, abilidad mga igsoon. O kunya may talenta niya kung kinsay naghatag niya na. Nagsalig mga igsoon na himsog ang lawas. Kinirabato ang lawas, musukot ang sa dili, maluya pa yun eh. Praise God. Ako ba mga igsoon, mag-76, karong July, nauga ang iyang tuhod mga igsoon, murag wala na ikinig, oil diri sa iyang, diri, tuhod, dili na kalakaw. Praise the Lord. Mo naman sa taguna patay kusog. Amen. Atong ihatag ang kaybayan ato sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Kung mabot pa na akong lihan ng mga panahon na apan ang atong kusog, ang atong kinabuhi, ato lang naihalag ato sa Ginoo. O ingo na lang tama malandong, kung mabot na tayo ng panahon na mga kaigsuonan sa pagkabahayo sa Ginoo, na wala tatalik ni sa Diyos, wala tabiyahe sa Ginoo, wala tapasanti sa atong Ginoo mga igsoon. Tanawa, tagagihap ni David o misalig siya sa iyahang mga sundalo, ang Diyos wala na lipay. O kumani ang ihap mga igsoon, praise God,
na konsensya si David. Amen. Nahinumdum si David. Praise God. Napilti niya si Goliath. Gumikat kayo na Diyos na nagahatag kanyang kusa. Nga nagatapang niya. Panahon mga kaisuunan nga nilibutan sila, mga kaisuunan siyang kalaban. Hallelujah! Dili pinaagi silang kusog, mga kaisuun na naog sila. At ang gumikat kayo na Diyos na nagatapang kanila, mga kaisuun. Amen! Nakonsensya si David, mga kaisuun, humaan niya na ihap ang iyang mga kasundaluhan o bisan hari siya, miyangkon siya. Lord, pasayluan ko, Ginoo, nakasala ko sa ibong at tumagan. Praise God. Ang tao kanuon sa Diyos. Praise the Lord, dili komportable nga magpabilin diha sa sala. Ang tao kanuon sa Diyos, dili komportable nga magpabilin diha sa sala, mga igsuon. Apan mo bagon kini o sa liit mo doon sa Ginoo o sa liit mga kaigsuunan. Hallelujah! Malayo ka pa sa ilungan sa atong Ginoo kay matong panilabin. Hallelujah! Tuguti nga mahulog kami sa kamot sa Diyos kay nako ang iyang kaloy. Ayaw itugod na mahulog kami sa tao kay ang tao mga igsuon walay kaloy. Amen! Palapagan na ito ang atong Diyos. Praise God! Tanan na itong buhaton nun lagi yung consequence. Amen. Si David, mga igsoon, ipantuan siya sa usa ka propeta nga si God. O giingnan siya sa Ginoo. Adua si David. O papiliya siya ini. Kini bitaw magpili, bitaw ka nga mura mo buwa kay kapilian. Lisod kayo. At talagang amen. Amen. Pero mapugos nyo kagpili, tungo kay ang Diyos na mo ay ingon. Amen. Doon na itulo na pilian ni David. Matod pa sa Diyos pag-igsuon. Tulo katuig na kuto. O tulo ka bulan nga magdagan ka gikan sa imong mga kaaway. Pag mag-istog na luto, mga igsuon, praise the Lord, grabing kamatay yun na. Gabisan asa ka adto, mga igsuon, wala kay kalingian. Praise God. Gani kay imong basahon ang Biblia. Hallelujah. Doon ay may abot na guto, mga igsuon. Ug unya, wa sila laing himo, nagsabot-sabot na lang sila nga asa kay maayo para makasurvive ta, tulihanin ta, latatan niya itong anak. Oh, sabot sila mga igsuon, tungod sa kabuto. Praise God, latan ka na ito na itong anak. Sa nakabinuan kong kaniyagon. Sa lagi. Una-una tangin mo, kay mo rin pili pa nagwapo, kamay. Ako gapo-gapo man eh. Wala na sa Biblia. Praise the Lord. Hallelujah. Tungkol sa kabuto. Ingon siya. Sabot ka. Pag mahulog na niya akong anak ulat, akong makawon, agi mo na po. Praise God. Grabe ka po to. Ang Bible nagsulti, ipapili si David, mga igsuon. Tulo ka tuig nga gutom nga grabing kamatay. O tulo ka bulan nga magdagan siya gikan siya mag-away nga grabing akong kamatay. O tulo ka adlaw nga grabing balatian o grabing kamatay nga buhat sa Diyos. Hallelujah. Lisod ang sitwasyon ni David sa pagpili dili. Apan luna siya statement nga maayo na itong paminawon, mga igsuon, panahon sa atong mga kasibyatan, panahon sa atong kasalanan, mga igsuon, gamatong pa ni
sa kabot ni Jehovah. Kaya naibalo si David, nga diha sa kabot sa Ginoo, dunay akong kaloy nga mabot sa ilang kinabuhi. Praise God! Hallelujah! Gipili ni David mga igsoon nga mahulog sila sa kabot sa atong Ginoo. Kay matod pa niya mga igsoon, kay diha sa kabot sa Dios, dunay nakong kaloy nga mag-aabot sa ilang kinabuhi. At may praise the Lord. Kung imo siyang basahon, amen. Grabe palatiya. Grabe kamatay. Atong ibasa kaganina. Grabe kamatay mga igsuon nga nag-aabot. Kadila mga igsuon. Gumikan sa usa ka binuan nga gibuhat ni David nga sa diin wala na siya misalig sa Dios. Ang talaga praise the Lord. Ang talaga praise the Lord. Palapakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Hallelujah. O maupod ni mga kaigsuonan sa atong panahon, usahay dili na ta musalig sa Ginoo tungod kay maayo na tag-income. Hallelujah. Dili na ta musalig sa Dios tungod kay daghang na tag-abilidad sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Nagalimtan nato mga kaigsuonan na naghatag niini mao ang atong Ginoo Jesucristo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Palakpakan nato atong Ginoo. Kaping kamatay. Pero ang Bible nagsulti sa dihan ng kitan sa Ginoo. Amen. Nakapapasol sa Diyos. Hallelujah. O sa diin, mga kaigsuonan, si David naghimo na lumog altaran. Hallelujah. Luyo sa kapasaylohan sa Ginoo. Naghimo na yung siyang altaran, mga kaigsuonan. Mipalit sa umbaka. Mipalit sa mga tambong ng mga kardero. Kung iyang kinigihalan ganito sa Ginoo. Hallelujah. Doon ay pagsakripisyo si David, mga kaigsuonan. Tungod sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Kanato sa mga kaigsuonan, kalumarita sa balay sa Ginoo. Hallelujah. Kaya ako nasayon mga igsoon. Kagikan Lunes, pagkasalagyon ta mga igsoon. O namunoon ta sa balay sa Ginoo. O natong ihalan ang atong kaugalingon. O mapasalamat sa Ginoo. Tungod ka nakahatag ka natong kinabuhi ang kusog ang lawan-lawan. Praise God! Hallelujah! O matod pa ni David, ang safety nga dapat mga igsoon, dili sa mga tao, dili sa tabang sa tao, dili sa kusog sa tao, mga kaigsuonan, apan ang safety nga dapat mga kaigsuonan, nakakanunay sa kabot sa Ginoo. Praise God! At talagang praise the Lord. Psalms 20 verse 7. Matod pa ni David siya mga pulong, ang uban nagasalig sa mga karo o kabayo, apan kita musalig ngadto sa ato ang Ginoong Hesukristo. Nakahinumdum si David mga igsoon nga panahon sila makig-away, wag yun nila ilaing gisalingan mo ang Dios kaya na ilhan mga igsoon. Praise God. Daghang mga testimony sa atong kinabuhi. Amen. Nahimutan lang manaogon tungod kay dunay Dios nga nagatamag nato. Dunay Dios nga nagatubag sa atong mga pag-ampo. Panahon sa Merkulis mga kaigsuonan, dunay nagpatugbaw. Salamat Pastor. Salamat Lord kay imong gitubag ang among mga pag-ampo. Bisan lisod kayo nga sitwasyon, bisan dili bisan imposible kay tan-awon, pero diha ka di mo walay imposible. Amen. Sister Zinky, lisod ka nag-ilahan. Kaya ang birth certificate ni Sister Nico, Principate. Babae si Principate, pero ang ihan ito, may graduation. Dili magag-graduate
graduate kung wala ang birth certificate. Dili maka board exam. Kinahanglan. Praise the Lord, napasalamat sa Ginoo sa mga pag-ampo. Amen. Wala pa ang closing. Praise the Lord. Hallelujah. Uban ang mga pag-ampo. Uban ang mga pagproposiso, mga igsoon. Hallelujah. Gitubag sa Ginoo kay ganuban. Dili tao ang atong isaligan, mga kaigsuonan. Dili sa atong maayong muniscarte, maayong pag-istorya, mga igsoon. Apat doon na Diyos ka nagapaglihok sa ato ang kinabuhi. Doon na Diyos ka nagauban, mga kaigsuonan. Doon na Diyos ka nagadungog sa ato, mga pag-ampo, mga igsoon. Praise God! Hallelujah! Ang ato ang tabang, diligigan sa tao, diligigan sa kwarta, mga igsoon. Hallelujah! Apan ang atong tabang o kaluwasan, kagagigan kini sa atong Ginoo, na atong ginasimba karon, may atong gipasalamatan karon, may atong ginanaay karon. Ang Dios ka nagauban o nagatabang sa atong kinabuhi. Praise God! Hallelujah! Ang kamot sa Diyos na dala o disiplina o kaluoy. Ang Diyos, mga igsuon, mo disiplina sa iyang anak na iyang pinanggan. Amen. Ang talagang amen. Ang Diyos mo padala o disiplina sa iyang anak nga iyang ihigugma. Panahon nga makasalata, mga igsuon. Ang Hebrews nagsulti, mga igsuon, chapter 12, verse 6, kay ang Ginoo magabadlong sa iyang ihigugma. O magapunal sa tagsa-tagsa kaanak nga iyang ginatawat. Wala man siguro'y amahan nga mubunal sa anak nga way sala. Amen. Doon na kayo ginikanan dire nga bisag way salayang anak iyang bunala. Iyang lumito, ikaw ba? Kalamay, yun mo eh. Nakapatirin mga igsuon? Wala. Pero, kung doon ay iyang anak, iyang palangga, praise the Lord, pag masipya, pag makasala, bunalan siya. Wala na kung natusunta sa Ginoo, pasalamati ang Diyos, kaya naman, mahigugmaon siya nga nagabadlong sa atong kinabuhi. Amen. Iya lang tang gipahinumduman nga sa diin dili ta mga igsoon mahimong spoiled sa ato ang pagkaanak niya ato bayad sa Ginoo. Mao na nga doon tayo mga bunal panahon mga igsoon nga masipya ta. Mao nga si Haring na sa niya nga sipyat siya mga igsoon. Wala siya misalig sa Ginoo. Hallelujah! Gikastigo siya mga igsoon. Doon ay kamatay mga kaigsuonan. Apan si Haring David iyang gipili nga mahulog siya sa kamot sa Ginoo. Kaya nasayran niya mga igsoon nga niya sa Diyos. Doon ay nagkongkaloy nga mag-abot sa ilang kinabuhi mga igsoon. Ang anak nga dili na bunalan, ang anak nga ginapasagdahan. Praise God. Di naginapanan ka. Amen. Hallelujah. Amen. Panahon, mga igsoon, nga anak ginapadlong, mga anak ayaw mo kasuko, pasalamate, ang inyong ginikanan nga gipadlong mo. Kaya nga naman, harong na mahimong matulin, mahimong matarong ang inyong kinabuhi at umayan sa Ginoo. Amen. Pero ang ginikanan na gano'n, yung bahala na kalihan. Buong pasabot, gipasagdan ka na. Amen. Hallelujah. Sa atong pagpagalagan, ingon nga mga anak sa Ginoo. Hallelujah. May panahon, mga kaigsuonan, nga sa atong kasipyatan, pagalaanta, mga kaigsuonan, o problema. Pagalaanta, mga kaigsuon, o balatian, harong sa pagpahinumdum ka nato, mga kaigsuon, nga nagkinahanglan kita Diyos, mga kaigsuon, na dili ta mga saling sa atong
Praise God. Mao na pinakadindot sa Dios sa atong ginagahan. Amen. Amen. Hallelujah. Pag ang iyang mga kaanakan, mudoon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Maluluyon ang atong Diyos sa iyang mga kaanakan nga naghinulsol niya sa atong bagan. O hangtod karon mga kaigsuonan, ang Diyos maluluyon sa gihapon. Nasabtang kita masipyat o maghinulsol. Unsa man ang paghinulsol, pastor? Mo'y pagbiya sa sala. Mo'y pagtalikod sa sala. Mo'y pag-undang mga igsoon sa sala. O munoon kita sa atong Ginoo. O sa diin pagasalig nato kaniya mga igsoon. At talagang praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Ang Diyos maluluyon sa mga anak na nagahinulsol diya sa iyang atubangan. Praise God. Sinabi ng igsoon dili lang kay kutob sa paghinulsol. Apan usab siya nagahinuon altaran. Praise the Lord. Hallelujah. Diya atubangan sa Diyos. Praise the Lord. Sa diya nga maghinulsol ta punoon ta sa Ginoo. Muna nga punoon maghimo kitang altaran. Diya sa atong panimalay. Maghimo kitang altaran bisan pa din nga iglesia. Punoon ta sa presensya sa Ginoo. O nato ihatag sa Dios. Hallelujah. Ang atong kinabuhi. O magpag-iya ta sa Ginoo. Sa iyang mga pulong mga igsoon. And then praise the Lord. Praise God. Naghangaltahan ka ng naguba mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Apan salamat kung ato kini ihatag ato sa Ginoo. Andam siya volunteer di hindi mga igsoon. Hallelujah. Mga igsoon, pag magbalatihan ta, huwag ito'y laing nanpan. Amen. Hallelujah. Huwag ito'y takusitan. Oh. Praise the Lord. Pero sa ato ang espiritu halong balatian, huwag ito'y laing nanpan. Balay sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Pag masakit ta, may lumitatgal na akong hospital. Praise the Lord. Kaya naman, ang hospital para sa masakiton mga igsuon o ang simbahan usab giandam kini sa Dios sa diha mga igsuon nga sabda ng aton kasing-kasing sabda ng aton kinabuhi mga kaigsuonan nga munoon ta sa simbahan munoon ta sa talan sa Ginoo o nilasugdan na pagpamuhat ang Dios. Hallelujah. Lipiron sa Dios ang aton kasing-kasing ang lipiron sa Dios ang aton kinabuhi mga kaigsuonan sa Diyos ang atong kinabuhi mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ang tinuod na seguridad ang naalaman sa Diyos. Praise God. Sa kalibutan, pag naala sila kwarta, sigurado na. Praise the Lord. Sa kalibutan, mga igsuon, pag maayo ay ang trabaho, sigurado na. Dili ba na sa iyo, mga igsuon? Pero kung mo ng imong saligan, dili yun malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Kaya ang sigurado nga dapat mga igsuon, matod pa ni Haring David. Psalms 91 verse 1, ang mga puyo sa taguanan sa labing halandon, uyabot nga matagakahon. Praise the Lord, hallelujah. Ang sigurado nga dapat taguanan mga igsuon nga sintikan. Praise the Lord, dili sa kalibutan mga igsuon. Kaya ang kalibutan mag-usap-usap mga igsuon. Hallelujah, ang kalibutan mga igsuon mausap, mga igsuon ang ekonomiya. Ang tao mga igsuon maluya mga kaigsuonan. O ang atong lawas maluya mga igsuon. Ang atong sitwasyon sa atong kinabuhi mausap mga igsuon. Ang seguridad hindi atong kalibutan mausap. Apat tunay dili mausap mga igsuon. Hallelujah. Diya sa kamahalan tabog sa Ginoo. Hallelujah. Diya sa kamahalan na dapit. Hallelujah. Gawa ang labing alando ng magalagahong ng atong Diyos. Praise God. Dilibat sa iyo mga igsoon. Nga doon na tayong mga connection
ayaw sa ligi ang imong connection. Amen. Diliban sa iyo, pag-igsoon nga matihadon ta din kalibutan na. Apang ayaw sa ligi ang imong bahati. Amen. Hallelujah. Hallelujah! Abot na kung ipasapon, kung i-bless ka, mas labaw ka, may naglupon sa Ginoo. Kung i-bless ang imong paglawas, labaw, mas labaw nga imong ihalag, ang imong gagalingon at umagan sa Ginoo. Hallelujah! Kung i-bless ang atong kinabuhi, mas labaw ka, mga igsoon, na may naglupon ganito sa Diyos. Kay kanantanan mo ka, mga igsoon, gikan ka na sa Ginoo. Hallelujah! Kung ang talabutang atong saligan, mo lamang ang atong Ginoo. Praise God! Hallelujah! Ang kalibutan, dili stable, mga igsoon. Ang ekonomiya sa atong kalibutan, mausap. Praise the Lord! Ang tao, mausap. Apan ang Diyos na itong kalagaran, wala'y pagkausap, mga igsoon. Kung ayaw pagsalig sa tao, ayaw pagsalig sa imong kusog, ayaw pagsalig sa imong mga bahandi, apang pasalamati lang ang Diyos. O kalagara siya, simbaha siya, kadloki siya, kamoy nagahatag ka natong kusog, mga igsoon, kamoy nagahatag ka natong kapasayloan, kamoy atong ipaabot, mga igsoon, kamoy atong manluluwas sa atong kinabuhi. May panahon nga kapuyuta sa itong mga problema. May panahon ba na igsuon nga ma-discourage na? Ayaw pagdoon sa kalibutan, mga kaigsuonan. Ang pagdoon sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Mga igsuon, natakaroon sa panahon nga Ginoo, mga panalangin nato. Hallelujah. O ako ni nakita, mga igsuon. Praise God, hallelujah. Napakaroon sa pagpanalangin sa Ginoo. Mabitang nga ibutang sa Diyos ako kasing-kasing. Gusto rin akong panalaginan ta. Ayaw sa ligi ang panalangin nga gibiyan sa Diyos kanimo. Amen. Hallelujah. Kung maayo ka ng income, alagaan ang Ginoo, Bible is it. Amen. Kung maayo ang imong panglawas, simbahan. Kung nagbalatian man ka, bagay suod sa panihong, pabilin sa imong pagtuo o pagtawag sa Ginoo, bagay suonan. Hallelujah! Di ka mausap, bagay suon. Kahit ikawas na rin kalimutan na gawin na lamang itong panihong, bagay suon. Walay ato, bagay suonan. Apan ang talangigan lang sa Diyos. Ang tao karon busy sa mga butan. Amen. Hallelujah. Imbitaron ni mong simba. Hindi mo simba. Tungod kay busy. Praise God. Pero ang Bible lang sulti. Usalan kami ng dagong nga butan. Nasa diin mo lungtag na walay katapos. Mawang pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Si Martha, grabe ka busy. Pero matod pa ni Jesus Christ, Martha, busy kayo ka, nagkapuliki ka, huwag ka na panahon. Pero sa lang kabutan, nga importante, kung may kaplagan kang Maria, mao ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mga igsuon, ang importante, ang pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Gitagahan ta mga igsuon o ulong kaadlaw o sa kaadlaw para sa Ginoo. Ganidili pag yun ni kumplito no sa kaadlaw atong ihantag mga igsuon kay tuluran na oras atong ikahin ngadto sa Ginoo. Mo nang atong alagaron ang atong Ginoo paimon anato diha na mga igsuon bisan sa tulong na oras mga kaigsuonan ang atong atensyon atong ihatag ngadto sa Ginoo. Panahon sa mapagdaig atong ihatag ang atong musog sa mapagdaig. Panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios atong ihatag ang atong atensyon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Praise God! Hallelujah!
pahinumdom ka na to. Gumikan mga kaigsuonan, kay wala ta nagasalig sa Ginoo. Mao na nga padalaan mga igsuon o mga balatian, padalaan ang mga problema mga kaigsuonan, kaya naman anak ka nga palangga sa Ginoo. Ang iwat sa Dios na sa diin mo doon ta, maginulsol ta, o nga tagihala ng atong kagalingon. Diya kaniya mga igsuon. Sama ni David na hinumdom siya. Oh, ang akong kadaugan din sa tabag sa tao na sa Ginoo. Kung matod pa niya, nakasala kong kadimo Ginoo sa dakong binuan. Tungod kay wala na siya nangasalig sa Diyos o kay iyang isaligan ang ginaghanod siya ang sundan. Usahay ang tao karon mo na iyang isaligan ang iyang kwarta, ang iyang trabaho, ang iyang kusog, apan hinumdumi nga kanantanan ang Diyos mo ay nagahatag niya na o kaangayan na ang kahulugan ng Diyos mag-igsoon. Angayan nga lagahon o simbahon na to ang atong Ginoo. Praise the Lord, hallelujah, nga sa panahon na i-bless na, namurta nga may naglukod sa Ginoo. Namurta nga may naglukod sa Ginoo. May panahon nga doon ay problema, pagpahinumdog ka na, nga sa diin mga igsoon, na doon na kay Diyos, nga nagapantod sa atong kinabuhi, mga igsoon, o nagapahinumdog ka na to, mga kaigsuonan, panahon nga nasipya na atong bayan sa Ginoo. O na doon ay pulong sa Diyos na magabot sa atong kinabuhi, magpahinumdog ka na to, mga kaigsuonan, sa atong mga kasimpyatan at bayan sa Diyos. Hallelujah. Tanan, praise the Lord. Praise God. Magkapanindot ang tanan, mag-igsoon. Hallelujah. Gusto sa Diyos na kung i-presta niya, siya ang imuhang pagkasimbahon o galagaron. Doon na tayo people sa Surigao. Tadi ang estudyante pa siya, mga igsoon. Grabe. Nagpagamit niya sa mulaton sa Ginoo. Mayo siya tingog mga kaigsuonan. Na kumukanta siya, doon ay talag sa akong pagtandog sa Diyos. Sa kasing-kasing mga igsuon, sa mga katawhan sa Ginoo. Ang ilang balay, kumusa kami mga igsuon, gamay, ang ilang balay. Kung namingon siya, ayaw lang mo pagsaka kasi mahugno na yung aming balay. Gamay kayong balay mga igsuon. Praise God. Matag Merkulis o Bernis, doon ay ko na to. Muwan ko dito sa balay sa Ginoo, Pastor. I-pray ko nga makaubay ko, eskwela. I-pray ko nga sa diin, panalanginan sa Ginoo. Makadungog ko siya mga pre-request. Kung ko'y lahin ng may suhod, tabanan sa mga pag-apo. Pobre nga pamilya, pero nag-eskwela mga igsuon tungkol sa tabang sa Ginoo sa private. Walang mga igsuon. First 2 times, hanto nag-graduate sa education mga igsuon. Ngayon siya nga pastor, nakagraduate man dyan ko upang sa mga pag-apo. Praise the Lord. I-pray ko, pastor, na makapasag ko sa board exam o mga items ko, pastor. I-praise alagad sa Ginoo. Praise God. Nakapasa sa board exam. Naka-item mga igsoon. Gitagaan pa yung pabor sa Ginoo, kaya wala sa buking ibutan. Nasa pangkan mga igsoon. Praise the Lord. Pero sa diha mga igsoon na kamayo na yung trabaho, nagtudlo na siya mga igsoon. Praise God. Wala na po na nakitaan niya sa simbahan. Ang ibisitahan, Ustad, usahay butang-butango na mga igsoon. Ngunit ayaming giyatuban, praise the Lord, inhilan.
Yamin ato siya balay, grabe ka na ko. Kuha, kuha po sa balay. Ako kayo mong balay. Pero wala na nagapag-alagad sa iyo. O kahantod ka ron, huwagin ka pa rin. Mga igsoon, ang tinuod na panalangin na kung doon na kay trabaho, makaalaga, gihapon ka sa Ginoo. Ang tinuod na panalangin, praise the Lord. Hallelujah. Magkakahadlok gihapon ka sa Ginoo. Matinudalo ng Diyos kapag ilagaran. Natakaroon sa panahon sa pagpanalangin sa Diyos. Inauto tagayo kasing-kasing mga kaigsuonan. Dili maliso sa mga butang material, mga igsuon. O ganin mga igsuon, hallelujah. Dili na ito, mga igsuon, dalaw na ito pagka-professional dili sa simbahan. Ako professional na mo, praise the Lord. Dili na pwede nga, maulan na nga mag-himno simbahan. Ang ato pagka-professional, konto lang sa gawas, mga igsuon, grasya na sa Ginoo, sa atong kinabuhi. Dili na ito kalintang mga igsoon na Ginoo mo'y nagapanalangin ni Ana. Praise God, hallelujah. O sa diin mga igsoon, ang anak na palangga sa Diyos. Doon ay mga pagpadlong, doon ay paglatos. Na kung padlungon man ta, kung latusol man ta, kung sa man ka mga paglatos sa Ginoo. Huwag tayo lahing buhaton, atong ipiko ang atong tuhod. Atong ipaubos ang atong kaugalingon na tumagan sa Ginoo. Huwag pasabot ka ginatos ka, tungod na gimahal ka sa Ginoo, mga igsoon. Wala na papasanti sa Ginoo. May panahon na bisan muna tayo pa, pero tunay kalibog ang atong pagpaguna-una. Tungod ka na kay talaga ka sa Ginoo, dinigusto ang Diyos na mo, na may malayo ka sa iyang atubagan, mga igsoon. Naghang mga testimony din mga kaigsuonan. Bisang wala'y trabaho, pero ipagkaon sa Ginoo. Doon maayong paglawas na gihatag sa Ginoo. Nagalimayan ka na panalagan sa Ginoo. Kaya dilibagan ko ng Diyos. Nga ang taong matarong. Amen. Ang taong matarong. Dili magapangayong tinapay sa kadalanan. Ang panatahong matarong ganun ay kinikisuplayan sa Diyos. Magaduhon ta sa altaran, mga igsoon. Si David, dinihog sa Ginoo. Si David, nagyang kadaugan, diha sa Ginoo. Apang nagahimod siya. Sa diyang ipauswag na siya, mga igsoon. Nakita ni David, kalito na ang iyang ginariyan. Gisugo niya, usa sa iyang sinaligan, si Joab. Pumigaw siya, ipa ang mga sundalo. Amen, wala na siya gisalig sa Ginoo. Apang gisalig na siya mga sundalo. Doon kay daghan mga igsoon. Apang nahinundong siya. Oh, ang kaloy sa Ginoo. Ang atong kadaugan, dili sa tao. Dili sa tabang sa mga nasod. Ang parang atong kadaugan, dialapan sa Ginoo. Ang Ginoo, Ginoo. Kapropita nga,